Shopee Express din mi ma'am. Naabot na din yung order nga monoblock chair po. Oh no! Ang pangalan mo mo ma'am. Diri man ka order. Pagka mo. Wala ko pala mga sapi-sapi di ha. Yung ko kami ang cellphone ko. Siya na niya nadawat na. Ato pang maging adlaw ma'am. Wala gid ko dai. Tana daw? Diri ba ang balay? Lahat diri walay ni adita ni Yama po. Oh, ayun na. Naasa na. Ginagawa mo. Sabi express. Ate-ari mo. Ano man? Tana ba? Ayo. Nasi ma'am Adelita po. Asa siya ma'am? Ay ma'am, Shopee Express din mi ma'am. Naabot na din yung order nga monoblock chair po. Oh no! So weird. Yan naaro ba mi? Cash on delivery naman mi ma'am. 7,000 naman to ma'am. Kasi nag-order na. Kung ang pangalan mo ma'am. Dari man ka, puro kuno. Lower paniki. Lower panikian, puro Pinailan kuno. yung cellphone mo na yung Pinat yung sabi ha. Ano may dagoy ana? I don't know. Nang bangko dito nga ito ma'am, na plastic. Wala mo mag-order ha. Sinungaling ka! Naaro pa dito ma'am, sunod sa van. Yan, cash on delivery ra ba mi? 7,000. Wag ya kong gilakot na mga sapi-sapi di ha. Yung ko kami ang cellphone ko. Tanawa, gamitin ka sa host. Dere, itong tanawan kayo. Sana A few moments later. Ma'am, nara kay kwarta po? Ha? Nara kay kwarta? Nope. wala mo ko kwarta ko. Wala ko mag-order nga na ko. Kapal na mukha mo! Dagang na budget kayo na ma'am. 1,000 Bukan ng bangko. Plastic. Color black. Masigang ka si Ila nagkuha na ha. Order. Wala po yun. So, wala siya nang order. Siya na nadawat na. Ako pang maging adlaw ma'am. Hala, wala gid ko dai. Kani nagulit-gulit man sa cellphone. Amo na nga. Ngayon naman kung pangalan ma'am. Dito. Ano po? 7,000 po. Cash on delivery ra. Ma'am, pagadiyan na yung migikon. Ganahan ka dai. Wala gid ko kung order dili ko mao nang mga kuan. Tanawa sa dito na daw tanawa sa. Oh, gusto mo na pangalan man, hindi mo. Sa trakaw. Tanaw sa okasyon kasi hindi gamitin. Ang seryo okasyon ma'am. Ha? Na, birthday na ko pa. Wow naman! Basta yun mong gamiton. Kasi Ala! Pasig si tatay ka orderan na. Hindi mo. Hindi mo siya. Ay, hindi mo na contact nga. Awa may signal. Signal. daghan na ba kayo ma'am? Ano pangalan ng gudi mo? Huwag humiing naman. Ano pangalan ng gudi mo? Lisod po. Tara dili, siguro na imong haoy. Pwede mo na mauli god. Yan pangalan niya. Pwede mauli og kuan. Nope. Katanawa na. Yama. Pagkay. Taga Pitogo, puro kuno, lower panikian. Ato sa di ko nagamo si ila og pindot na oy. Oy, ano? Mga bata na ba? Naka-order og mga Nandawon lang nato sa mga ka. Ako be. Na kayo utula kay ka. Wala kayo minuto na lang! Gusto mo lang! Na, amang kaya atong Dito! Loy sila sa makabre na kay. Fabric kan ya. Ini anak, usan na dana. Kusga lang ito to. Kusga lang. Anak tarungan kabayad siya. Masih memlangkat na makabayad apa ko na.
to you. Happy birthday, happy birthday to you. Okay. So, gyangin ako ang tanan nga. Tapos ko ba diri kay nami short program nila sa imo ama. Arong may bala na to kasi nagpadalaan no? Alright, may ngoto pag-usap sa tanang tao nga naninig karon. May ngoto. May ngoto sab sa imo ma'am. Na-prank jud ka na mo ma'am. Na-prank jud ka na mo. Isa prank lagi ng tanan ma'am no. So before me mag-start, magpaila-ila sa midaan. Kami din ang Everything Surprises from Pagadian City. No? So nada special person nga gusto mo greet sa imo ma'am. Og happy birthday. Alakin sa kani. Sa pamagi no kay nani ma'am, mapafeel na niya yung love para sa imo ha. Alakin sa kani ay. Nana kay hint ma'am, ug kinsay nagatagani wala. Pagadian hapon sa kuskwait. Nasa pagadian ang nasa kuskwait. So, dili na nato dugayon ma'am no, na sige padala sa imo nga bouquet of roses with money bouquet. O pili lang kay ka na ma'am, napag-isige padala sa imo nga, maskin layo daw siya, kanilang sa daw imong ihag, no? So nasige padala nga, teddy bear! Yehey! Palakpakan mo natin si ma'am. Okay, o pili lang kay ka na, napag-isige padala sa imo kay birthday man nimo, napag-isige padala sa imo nga, Dunkin' Donut! Palakpakan mo natin si ma'am! Yehey! Huwag napag-it siya'y, gipan na lang a red ribbon cake! Palakpakan mo si ma'am! So ma'am, nalipay na ba ka sa gamay na surprise para sa imuha? Unang-una, kakuya akong gibate kay wa man ko mag-order og katong. Pero karon lipay kayo ko kasi naghatag na ko ani. Anay mga gift karon. Ako kay balaw kasi naghatag ako ang gimin lang ako ang himuot maghihar ko tubok manok. Dayon, mora mga on may magpansit. Pasalamat ka bukudaan. Alright, balakpakan naman natin si ma'am. Balakpakan natin si ma'am. Yehey! So ma'am, kinsa kayo nagpadalaan eh? Masinani siya yung secret admirer. Wala na simulan. Ma'am? Wala na simulan. Simulan. Natuwa, nagsimulan niya. Okay, so dili na kay ka na ma'am. Napag-itsyag sa imo ang special letter. Okay rin na to may balan. O kinsa yun na nagpadalaan eh. Okay, ready na ka ma'am? Ready na ka. Okay, ako nang basahan ma'am ha. Walang hila kayo ma'am ha. Hilag rin ko daan. Okay. Dear Love. Kinsa ni si Love ma'am? Anak ka gali na ay. Sana Ma'am? Kung maanak. Ma'am Love nakabutang ma'am no? Wala, oo. Nano kay Love Nay? Wala kinsa ni. Kasi nakailan eh. Anak na ay. Love daw yung tawagan ma'am. Kisa mo na, Nay? Lain na po ng ilag. Lain. Okay, maano gini siya. Sige, sige. To my dearest nanay. Ay! Nanay daw. Today is your 64th birthday. I wish to have more and more birthdays to come and good health as always. Nay, pasensya na kaayo nga wala jud ko kalusot karon sa imong birthday. Tungod sa akong kabisi ug kahibalo ko nisabot jud ka og bisan pa man sa akong kabisi dili jud ka nako kalimtan tungod kay special kaayo ka nako. Nay, always ka mag-amping sa imong health ha. Og pasensya kana nga kanira akong mapadala sa imuha nga surprise og dalang prank ha. Gusto lang nako malipay ka. Ug dili na lang ko magdagan pag drama kay kabahibalo ko maghilak na pod ka. Masakitan kaayo ko nga makakita ko sa imuha nga maghilak ka. Mag-amping ka kanunay nay sa imuhang kaugalingon ug ayaw kalimting nga love kaayo tika. Kamong tanan. I love you nanay, love na love kaayo ka
namo tanan. Imong anak, si Ma'am Eva. Okay, palakpakan naman natin si Ma'am. So Ma'am, imo ding anak nagpadala ani. So unsa man imong istorya sa iya, Ma'am? Unsa man imong ikaingon sa iya? Sa camera lang po naglantaw siya. Sige, ang ako lang ikasulti ni Iba. Dagan ka salamat, Wado na ko naman ako, kaya magyapon ko, wala lang yung mahikay, o wala madala, o sa inyo ikatag na ako, kay kahibalo ko nga. Sa pagsakit sa inyong imahan, dako kayo mo, dako makaya kahasol na nahimo ninyo. Muna nga ako, wala akong mag-expect nga may ngani, mga hitabo nga, o gasto na po ka. Muna nga, ni ana man yun magpasalamat ko dako kayo ninyo, nimol. Yun man, labi na po ni Manny. Daghan kayo salamat ninyo. Sa inyong kalipay yung gihatan ako, pero mas hingpad yun nato kung kalipay na ako ang napas tatay ninyo. Pero sige na lang, naay-anin naman yun daghan lang kayo salamat sa imong pag-abala na ko, ha? Anak, daghan kayo salamat. Daghan kayo may nagpasalamat din ninyo. Imong mga igsuon, mga magulang. Daghan kayo salamat ninyo. Kay una na kong birthday nang wala na si tatay ninyo. Sunod bulan na pag birthday niya. Uno, wala na yun siya. Huwag maora na. Salamat kayo. Daghan kayo salamat. Ipaabot ko ni Manny akong nagpasalamat ninyo. Yan po na Inday Barisa. Salamat kayo, ma'am. Alright, palakpakan na to si Ma'am. Yehey, grabe. Lami jud gano kay nang hilak lagi sila diri tanan pod. O kana siya, it's a tears of joy na siya, Ma'am, nga imong nabati sa imong sulod, no? Nga dili nimo ma-explain no kung sa imong gibati karon, no? So naaya mga igsoon diri or yang anak. Okay, so Ma'am, maghatag lang tag birthday wish kang Ma'am tapos sa nagpadala. Maskin gamay lang po. Ikaw lang sa ma'am, ikaw lang sa una, ma'am. Ikaw lang. Yan lang, ma'am, dito sa gilid niya. Nay. Joker. Sa tanan ninyong mga pag-antos, kalipay ninyong duha ni tatay, uban namo, dili gina namo kalimtan. O bisan tuod sa mga pagsulay nga gihatag kanato, pero malipayon lang gihapon mi. Amen. Kay napaka Laban lang, alaksan. Laban lang. dili kabayran og sapi nay nga among kalipay karon nga nagsaulog ta sa imuhang adlaw na tawhan nga kay balome guba kayo imong dugahan karon kay lagi wala na si tatay pero nay paningkamutan namo nga makulipan namo bisan gamay nga dili ka mubati ba og kahawang jud kaayo nga wala na si tatay. Happy birthday nay. Gikan na mo tanan. Happy birthday. Yay! Palakpakan mo na to si Ma'am. Tapang mo palakpak. Ma'am, saan nagpadala po? Ay, saan ni Ma'am? Og sa mga sister Iba, daghan po kay salamat kay Siya Ma'am, siya istorya. Naglantam mo Ah. siya Ma'am. bisan nga kung imuha rin may mga kasabwat dire. Pero ako gani, tabihan kayo ko. Gusto na kong maistorya ni. Muingong kayo kung tako nga. Nay, naano ba kayo surprise? Pero daghang kayo salamat in town labi na ni Manny. Sa atong mga kaigsunan tanan dire. Luloy. Daghang kayo salamat, Laura. Okay, palakpakan na to si Ma'am. Yes! So, kisay mo sunod. Tanan yun ni kay panalagsa raman ni siya good. Okay, kisay sunod. Kisay sunod, Ma'am. Ikaw! Madali, Ma'am. Kana. Gamay lang po. Ito lang po, ma'am. Sa gilid. Nay, akong wish nimo nga unta daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi nga makig-uban namo sa pulo nimo ka mga anak. Akong pangayoon sa Ginoo nay nga bisan og wala na si tatay, naa ka natong tanan maghari ang gugma ug kalinaw. Maghiusa kitang tanan. Bisan og wala na si tatay, malipayon ta
o walay pa nagbingkil nga mahitabo. Ug salamat day usab sa akong igsuon nga karon siya pasiugda nining surprise sa birthday sa among inahan. Ter, salamat kay Ter. Ug di pa lang tungod Ter nga naikadungan nga gimbuhaton nga national ID karon dili gyud kumutugan bisag bisan sa akong mga igsuon Ter kay kabalo ko nga surprise na imong gibuhat. Mao nang ako silang gitug-anan Ter, pasaylo ako Ter. Kay parang dili nila sunggaon si nanay nga mangadto na og sayo. Unang ayaw lang ko basula Ter nga si nanay ragi wala nakahibalo kay yara may importante nga ma-surprise. Ug daghan kayong salamat uban sa imong tibuok pamilya, sa imong mahal nga tapi ka sa kinabuhi, sa iyang pagkabuutan, sa iyang pagkamahigugmaon sa tibuok natong pamilya. Ug mao na ni daghang salamat mayong gusto. Okay, palakpakan natin si Ma'am. Yay! Grabe yun, no? Kisay sunod! Kisay sunod! Kuya daw. Kuya daw. Ikaw, Ma'am. Ikaw lang. Hello, uy. Ay, si Lula. Last na ko. Dili, tanan eh. Tanan daw. Sige, ma'am. It's a prank. Nalipay ka wala. Ay, sobra pero naman butong sa gool kay nay bayronon. Nga naman yun ang prank. Sakit una din. Kadugayan. Kuan na, happy. Oh, happy birthday kayo, Nay. Bisan pa man sa tanan nga panghitabo sa tong pamilya pero naagi hapon ka strong para namo. Natong tanan, daghan kayong salamat sa mga sakripisyo, mga pag-antos ninyo ni tatay, labi na ni tatay nga. Karon ipahulay na gyud, di na ta magbuol kay tuwa naman si tatay sa Ginoo gyud nga mas labaw pang nahigugma kaysa sa atua. Dayon, good health lang pirmi, dayon. Na, katawa lang ko na to itong mga pagsulay god kay yan na magyud na. Dayon kang ati iba te, daghan king salamat nga sa imuhang effort para ni nanay, mga pasiugda. Daghan kayong salamat og ni Manoy pod. Oh. I love you, Nay. Okay, Oh, mana to? palakpakan pa nato si Ma'am. Palakpakan nato si Ma'am. Yay! So, kisay mo sunod? Nanalo, oy. Ay, sakit ng dugan ni Ma'am. Kisay sunod? Nanalo, oy. Ang apo, apo. Gamay lang kayo, gang. Panalagsa, ayaw kaulo kay panalagsa na siya. Si Lola. Ay, asa mo to siya? Sige, sunod na. Boy, akang. Adali. Dali ya. Sige na po. Hi La, happy birthday. Salamat. Apo. Alright, palakpakan nato si Ma'am. Sunod, gani si Beautiful. Ali. Ali, dayon, gamay lang kayo. Karin na lang oh, Amerikana oh. Iklan god. Alilay, darilay. Picture mo ni Lul, ni Mama, dali. Dali lang. Sige na. Gamay lang kayo, Ben. Kan lang gud ni Lula ko naman sa ano. Happy birthday. Salamat. Dali lang. Alright, palakpakan nato si Ma'am. Hello. Hello. Unyara daw. Unya lang dapit po kay tiwason na sa nato ni hapit lang. Okay, so atong padayon nun. So ma'am, grabe gid ma'am no, ma-feel gid pod namo, ma-feel namo nga ang imong mga anak nagkahiusag gyud no. Unya grabe ang ilahang mga message para sa imuha kay dulot jud kay sa kasing-kasing ba nga maskin dag wala na si tatay pero dili ta maguol no. Kay nasayod man ta nga si tatay na dito uban sa Ginoo no. Unya kana siya kanang
grabe good na maskin ikaw na lang isa pero wala nila gipa-feel nga ikaw lang usa. Daghan pa sila gyud nga nagigugma sa imuha. Unya ka na siya, grabe nindot ka na siya nga family gyud nga magkahiusa bitaw uban ang gugma. Kana gyud may pinaka the best gyud sa family. Unya ka na nalipay pod mi, grabe amo ang pagbati pod nga kami pod makahilak pod mi nga makatawa kay grabe pod ka kabalo ko nga ang inyong family is dili gyud siya ingon nga magulanon kung dili malipayon gyud permente, no? So wala nila mo. So wala na. So before mi mo ato ang abrihan imong cake ma'am nami harana para sa imuha. So kung kinsa tong gustong isayaw na to si ma'am ato ang sayawan, okay? Sayaw ka lang. Yan mama. Baili lang. Baili-baili lang. Music. Happy birthday. Ito mo puti. Sama mo. Baile daw. Ano ang baile sa una? Si Kuya, sayo na lang. Kuya, sayo na lang ako, Kuya. Uli na yun. Sige, puli nga. Puli-puli lang, puli-puli. Dali na mo. Malalag sarap yan. Ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung ang nangarap man din. Puli. Kung ang buhay na makulay ang katahapin, minsan ay nadali ko na maniningding. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal. Sili ko. Ingatan ka, aalagaan ka. Palakpakan na lang Sa si ma'am. puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa may bunso na. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda na makamtan ko na. Likod na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang kasahapin, minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Hindi ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may kagabay sa'yo. Ang alay ko'y ito'y pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan na.
kayo sa nangsayaw para kay ma'am. So, dili na nato dugayon kinamantay cake. Atong obreno cake tas kantahan ka na mo happy birthday ma'am. Okay, birthday man nimo karon. Okay. Nantay cake na nakabutang sa tong cake is happy birthday nanay. We love you. Okay, so nay, unsa man imong birthday wish para sa imong adlaw nga natawhan karon? Ako lang yung pakayon sa akong birthday. Bisa pag pila ka tuig, ang ako lang yung pangayo. Ang kalinaw sa akong pamilya o pag sinabtanay. Minta sa ako buhi pa. Pero, kuwan ako, namatay na ko. Pwede mo mag-away. Pero, napatin ko, ayaw yun kay sakit kaya sa akong dugan. Labi na ako na lang isa ang magsulbat sa mga problema. Manang ako payoon sa akong mga anak. Bisan pagpatay naming tatay nimo, ayaw gyud. Ang pagsinabtan na gyud mo ay ako ang ipangayo karon sa akong birthday. Maara mama. Okay, atong kantahan si Nay Agapi by birthday. Thank you so much, Nay. Babaw. Okay, come on. 1, 2, 3, go, come on. Ito na mo. Kumain lang cellphone ba? Wait lang, 1, 2, 3, go. Wait. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once again, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, thank you so much, ma'am. Happy birthday sa inyo, ma'am. Palakpakan na to si ma'am. Yay! Palakpakan na to si ma'am. Yay! Okay. So thank you so much, no? Salamat kayo sa tanang tayo nga na din karon nga nagsaolo ko uban sa adlaw nga natawhan ni ma'am. O sa imuha po, ma'am, thank you so much, no? O kami sa ma'am, ingon niya everything surprises na po may birthday wish para sa imuha, no? So na pasilong tagamay nag-iinit kayo. Ano, sabi sa'yo? Okay, abang birthday wish para sa imuha na is more birthdays to come and we declare nga taas pag yung kinabuhi nga magkinabuhi ka din sa kalibutan, no? Taas pag yun nga kinabuhi nga makiguban kasi mong mga anak. Dili lang kayo nakaroon, ug hangtod pa nga muabot pa sa 100 imong edad, no? So, hangtod makakita pa jud kasi imong apo sa kumingking, ug apo sa tuhod. Naano di ay, okay. So, nay, we declare nga puhon-puhon inig sunod birthday nimo maskin wala na si tatay, naagad kumpleto gyud imong anak puhon, no? Sunod birthday nimo, makauli na to si Ma'am Eva diri din uban nimo mga anak kay pulo magkakabok imong anak, ma'am. Ang grabe daghan gyud kayo ganak si ma'am. Okay. Okay, so ingon niya everything surprises mo amo ang birthday siya mo na is kani ang gugma o kanino magpabilin gyud sa pamilya, no? Kay mo na pinaka-importante gyud sa usa ka pamilya nga ang gugma mo patigbabaw. O kana siya, ma'am, maskin pa kung sa kadagang pagsulay nga mo abot sa tong kinabuhi og naabi to tay gugma. Tungod sa grasya sa Dios nga gihatag sa atoa kaning gugma o kalipay, mupatigbabaw gyud na siya perminting niya. Dili na to naon nga kana mga pagsulay kapildihan. Kay kana siyang tanan kadaugan na siya, kay kana siya na ay purpose ang Ginoo nga ano gihatag na sa atoa, no? So kana lang, ma'am, dagan kayong salamat sa tanang tao dire, dagan kayo salamat og once again happy birthday sa imo anay. So nay, okay lang ba babay test flying kiss ka sa camera po? But before that, thank you so much Jai kang Ma'am Eva from Pagadian City nga mo'y nagpasiugdaan nga tanan, no? Salamat kay sa imo, ma'am. Thank you for choosing and trusting everything surprises. Okay po. Bye-bye test flying kiss po sa camera, ma'am. Salamat kayo. Salamat kayo. Labi na ni Manny nga. Labi na yun taon ni Manny nga dako kay sakripisyo sa atong pamilya. Daghan kayo salamat ninyo uban sa imong mga igsoon, akong mga anak. Tanan diri akong mga parente, akong nanay, usapon din sila sa mga iduyok sa mga kasakitan. Salamat kayo.